ning panahon sa Valentine's Day, mag-date-date dayon ng mga manag-uyab nga ang ilang ipangita na mapalgan kuno nilang ilang soulmate. Nang soulmate na hinatag yung kuno sa Ginoo ba nga moabot lang nimo. Kasagaran gid nato ganahan kayo anang murabitag magical way of kaning events or achievements. Magical ba kanang inigpangayo nimo sa Ginoo na kay cancer, nigingon nimo Ginoo ayuha ko, ighuman nimo hikap sa larawan, wag tang dayon imong cancer. Nang litan buta ka, nigingon nimo Ginoo ayuha ko, nigpandong sa kamot sa pastor, ayo dayon ka. Naganahan kita na Ginoo wa ko'y kwarta, taga ikog kwarta, kalit lang kagakitag ticket sa loto nga nahog, nga pagpunit nimo, pagkaugma mo'y nigawas nga sa titawagan ng grand slam, ang sa nga grand prize, ang sa mga tawag nila ana, dako kayong premyo, o ganahan kay ta ana. Mao na ang resulta, dali kay tang mawadas paglaom, mawadas pagtuo. Matud pa sa atong unang pagbasa ni Santiago or Saint James, ingon siya diri, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantoson. Kini dieng pag-antos mao ni ang atong pangayoon sa Ginoo nga makasabot tani ba. Munang niingon si Santiago dili ni padayon siya nga mao ni makapahingpit ninyo ang kining pag-antos nya hinaot unta nga naamoy kaalam nga makasabot ani aron mahingpit ang inyong kaalam. Di na ta mangayog milagro. Nga naman, nang nangayo man tag milagro, aron paglikay sa pag-antos. Kasagaran ginato mangayog milagro aron mawa na ning akong giantos. Unya di ay ang pag-antos di ay makapahingpit nato. Una ingos Kristo pagka yawanon aning kaliwatana, mangayo magmilagro gikas Ginoo. Wa man makasabot nga ang pag-antos maunay pinakadakong grasya. Mangayo naman ang kag milagro para mawa imong pag-antos. Mao bitaw si Jesus na niagi siya aning kuan ay kaning grabe kayong pag-antos. Nga naman iyang gipakita unsa kanindot ang pag-antos. Kanisang managsuon nga si Cyril o si Metodio or Metodios, nag-antos po ni silang maayong. So naka mag-evangelize kag mga kaaway, mag-evangelize ka og mga tao nga kontra sa imong gituhuan kay ang Eastern Church, bisag Katoliko sila dito, nituo silang Kristo, pero kontra nila ang dito sa Western kay wa naman sila magkasinabot. Nang mahimo ganitong tulo ka buk atong Santo Papa tungod aning kontra-kontra sa mga leader simbahan. Labi na gyud imong i-translate ang imong doktrina para i-evangelize tong dili parihan imong sinultihan, dili parihag kultura, tibuok Central Europe, imong ilam nang gi-evangelizean. Nya mga bright man kay mga tao diha, mga pilosopo man kay na. Aporti lisura gyud, antos gyud silang maayo. Pero ila tong gisakripisyuhan ang tumong magkahiusa unta ang nagkabangi nga katawhan, ang nagkabuwag-buwag nga katawhan magkahiusa unta. Nang nindot kay nano dinis atong parokya ato ba nang gibuhat nga magkahiusa unta ang tanan? Ha? Wa ta dinhi magkabahin-bahin? Basig sige lang tagbahin-bahin dinhi. Kay ang ako yung ipatuman, di yun ka maong muantos para sa tanan. Pero nindot baya kayo nga itong gibuhat din unsa may unang nakapahiusa nato? Ang una yun, kanig yung pamaligyag slat. Bitaw,
Kay tungod ani, dahil nangutanan ako, unsam ng slot, Father? Nako, peace. Peace ba? Gamay nga bahin. Nanginahanglan kong donation nga, butang na to, 10 million. Gibahin-bahin na siya to 10,000 katag 1,000. Nya kung mo palit kag usa ka slot, nakatampo na ka para sa katumanan sa dako nga panginahanglan. Mo nay slot piece ba? Nya kada nimo ambit sa bahin niini, matagamtam nimo ang gasa sa tibuok. Mura sa kag nakatampog 10 million kay tibuok man. Nya unsa may tibuok? Mother Mary's Healing and Deliverance. Di ka kaingon nga, tungod kay nipalit siya 1,000 ka slots, mas dako ang iyang healing and deliverance. Yang akong gipalit, 1,000 ra. Di man makumpleto ang 10,000 kunwa ang imong 1 slot. Di ba? Wala dyan po mo kasabot. Mga bitang palit, 11 minus usa. Sa sige na kong announce ani, ginamalit. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 2,145 slots. O, pakpak. Daghana. 7,855 pang hebilin. Ato ko nung suwayag, daghan pa bagyo mo palit og slots. Mao man ni ang makapahiusa. Sinang kay tibuok kalibutan, hapit tanang nasod sa tibuok kalibutan, nang dunit ngan hinato, na malit og slots. Imagine lang na, di sa to pamuratag na na sintro ba? Tibuok kalibutan god. Adi inon tanang tao, kay mo palit ang tanang tao sa tibuok kalibutan, bisan pag maghimo patag 10 million slots, mapalit ra na kay pila guni 7 billion guni ka tao. Pero igo na kaayo nga murabag adto kag hisgot kag Australia, tuas tay mga online donor sa Australia, Amerika, samot na, Canada, naasad, Middle East, samot na, Asian countries, Japan, Hong Kong, unsa pa na diya, China, naagyapon. Dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, naasay ng donate. Di, mauna ni siya ang panaghiusa. Opportunity ba to unite? Di sa inyong balay, unsa man say opportunity nga magkahiusa mo? Kana di ang inyong meals o kanang inyong prayer, family prayer, especially rosary o kaning pagsimba o family meals. Nga bang magdungan og kaon ba? Kay karon magud ang kalibutan, kaning cellphone, 40 ning mo divide nato ang cellphone ay. Natanawan arong mag-date og Valentine's Day. Mangaon na sila. Sige, obserbahin. Kadaghanan gid ana samtang nangaon ka sige tulpok cellphone sige ana. Yang usa sa ditong iyang kadate, sige sagana dito tulpok. Ana usahay gud mag-agbayay na sila, mag-date, manglingkod. Ang usa ka ana diri siya. Mao ba? Oo, bitaw niya. Sige hikap-hikap niya. Sige ana cellphone. Aw ambot. Ay di na sayop ting hikoy de. Sayop to akong ana. Nganong ni abot sa kwato hikap-hikap mo. Kasuway kog panagsana sa ginagmay ba? Pero ang cellphone di agyod. Sa to pa, gi-divide. Kabong mga couples, asa mang inyong point of unity? Kanang inyong bed, couples bed, nga matod pagani ni Propeta Sirach mantingali to, keep your couples bed holy, undefiled. Unsa may makapaan holy ana? Kung pahigdaon ninyo diha, ang dili unta angayang muhigda diha, dili ninyo anak. Inyong itupad og higda, pananglitan ron, pare, itupad sa imong asawag higda diha, ma-defiled na siya. Mahugaw na. Kaya di man ginagapugong ang pare. Di kapugong ang pare. Ang buwang. Kanya, og si Mari, mutupad diha, or ang inyong maid nga gwapa kaayo, nga 16 anyos, itupad sa imong banag higda diha, ma-defiled na. Pero karon pinaagi sa cellphone, daghan na kayong mutupad. Magtakilid ko ng imong bana, magsigig text ngadto sa laing babay. Diwa nga nitupad na to diha. Virtually nitupad na to. Igo na nang muhimog buling sa inyong unity, muguba sa unity.
Nga karon ang atong yung pinakasentro sa unity is Jesus. Si Jesus. Muna ningon siya, kung ako iisa nagikan sa yuta, tigumo nako ang tanang katawhan. Unsa man ang iisa sa yuta? Pag-antos og kamatayon. Muna ang pamilya, bitaw ka ng pamilya, o bisan din is parokya, bisan sa nasod, makaroon, eleksyon lang yun. Mangita gitang mga taong kamaong muantos alang sa unity. Kay mag-unsa man na og purti na tong datua, pero sige tang away. Siging ambot lang og naabay tinuod na torong kandidato nga naning kamot og panaghiusa. Naban mawagtang naning away, kay mawagtang rapod ng korupsyon. Mangurap na ka kung nakighiusa ka sa imong isig ka Pilipino. Ikaw leader, ako pananglitan, pari ko, nangayo kong slot. Niya na taroy 2,145 slots. Para asa man para sa akong bulsa? Ug buangon ko, ako ni isuod sa bulsa. Ingon ako na sa Brad Loloy, nahurot man Brad. Mingon sa Brad Loloy, bida sa ni pariaw Di man na sila mo reklamo, bisag sila mo finance council, di na mo reklamo, igora na mo yaw-yaw. Ginoo kaloyin tao na pariaw. Mo ana na sila. Pero pwede ginan ako isuod sa bulsa, that is corruption. Pero kung ako nakighiusa ko ninyo, nibati ko nga ako usa ko ninyo, manong mangurakot man ko? Pareharagon na sa asawa, nakighiusas bana, manong kawaton man imong kwartas imong bana? Di man kamnangin, di mo mangkwaon. Ang bana nakighiusas asawa, nganong sikrituon man imong kuha ng kwartas imong asawa? Ang mga anak nakighiusas sa ilang ginikanan, nganong unayon ba nimong kawat ng kwartas imong ginikanan? Nga mao man gabuhi nimo, buang-buang ka. Maurasan ni dinhi ang simbahan. Ako di jud ko mangurakot. Ngano man, ako gumong mga anak naunsa, ako ginikanan, ako pag yung budhian akong anak, buangon ko. Mao na ang pakighiusa ba kani bitang mao gini ang message sa simbahan, mao ni ang message ni Kristo. Unya dili kita magkahiusa kung naay sala. Di kita magkahiusa basta naay sala. Ko dinhi kaning akong mga sakop dinhi sa parokya, kaning ato mga personnel dinhi ug naay magpakasa ani. Din agi sila makighiusa nako. Unsa may timaan aning makasa, mahadlok. Muna ilhan ako kinsa dinhi ang mga nakasa kanang inigabot nako motarong dagi na inana nako kani mga sad-an do na ginigibuhat nga sala batok dako mauwaw man ka mahadlok man ka sa imong nasadan, di ba? Kanang bana nga makasa sa asawa mahadlok na noy, mahadlok mo tan-aw naong sa una magtinutok kay hangtod gyud mapaong ang pananaw ana. Karon lihas-lihas lang naw na mingon pa yung asawa kanimong asawa bunga-buangon ay tanaw gud nako sa tanaw ng naong pulit ng naong nimo wa ka mapulya na imong naong pero nakasaha gud to mo nang di nakatutok no na siya di ka mo mga asawa ron tutuki inyong banay ka mo mulihas-lihas kay nang naong kana sad-an kana bang isaylo-saylo ang mata ba? Sige ko na distingi ko na ninyo, naadiya yung mga asawa, toke ko nung naong, tanaw ba? Di ba mo yung na, yung ande, tuo sa kapadesyano yan. Mahadlo ko'y, muigking, mudagan, mutago, tanawa si Adan o si Eva. Inigabot sa Ginoo dito sa paraiso, musugat dayon sila sa Ginoo, silang duha. Wa sila'y sinina, sugat sila sa Ginoo. Pag usa ka adlaw ni ana nakasa si Adan ug si Eva ni kaon atong gidili nga bungas kahoy ni kaon sila pag abot sa Ginoo sige ingong Ginoo asa naman mo sus dito sa loyos kahoy nitago mi Lord kay hubo mi ingong Ginoo kadugay na natong nagsigig abot-abot diri wa mo igi tap-tap sa inyong lawas wa man mo na nga uwaw ngano naman ron nganing tago naman mo klaro kayo ingon Ginoo dilapas mo sa akong gibaon magutay kabuang gud kana bang ang gidili maoy lami ang tanan kong bungas kahoy dito sa paraiso pwede nila kanon usa ra gyud ka bungas kahoy ang dili pwede ang tanan
tanan pwede. Kadto ra gyud usa, asakpan dayong Hesus, nikaon mo no sa akong gidili ninyo. Doko dai kaning babae Lord ay mauni ning tintal nako. Oy babae, kaning mga babae, mga buangon kini mga babae. Tanawa karon Valentine's Day, daghan kay ro mga babae magsulob og kanang gamay na lang kay iali dinhi ana nya anaon ginagmaayo aron nga ang kanabang tanang tubig musubay. Niya napana sila yung mga sulob ron pakita-kita ng pusod, garipuson, ana niya short mubo kayo bisag tugnaw kayong panahon, mag-short gyud ana mga buangon kini mga babae. Kami ba yung mga laki, igo rabi aming mutubay ninyo, kung wa lang gidong tana, wa ramang gidong tami. Kanang mag-tiktok, kinsa may mag-tiktok, diya nga magsigig. Sakpan nung ko na mo tanaw, masagkukuhan ako. Di, mukalitra na gana, mukalitra ba? Kanya, madugay, masundan sa doon nato. Bot ni si Brad Titing, mutanaw sa kanya siya na. Mga mukuhan ay, mukalitra na gana. Nya kanig yung babae buangon mo na si Maria ang mahal nga birhen gibawi gid niya ang dungog ni Eva og sa mga babae. Pwede ra gid ay nga ang usa ka babae dili makatintal og laki. Pwede ra gid ay nga ang usa ka babae magpuyo sa kaputli sa lawas og sa kalag nya ipatakod pud niya sa iya ganing mismong bana nga si San Jose. Pwede ra gid ay. Ayaw gyud pag-ingong dili pwede. Nya unsa man ani ang point? Gusto kong magkahiusa ta. Likayan ako ang sala kay ang sala muguba gina og relasyon, muguba og grasya, muguba og kinabuhi, mupatay og kalag. Muna kining pagsaulog natong Valentine's Day, hinaot unta nga ang tumong maghigugmaay ta, dili mag-inulagay ta. Let us love each other, not lusting each other. Kana bang everlasting love, dili everlasting love. Nakasabot mo na? Amo na, isang yaw na ngadto. Haron mahiusa ta kay si San Metodio pertig yung daghana sa ilang nabuhat nga kahiusa. Mao bitaw ning atong tubag sa Salmo, importante kay ni. Kaluy ako Ginoo ug mabuhi ako. Pasabot, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala aron ko mabuhi kay nasayod ko nga kun naa ang sala naa gyud ang kamatayon. Gisumpayan ang atong unang pagbasa sa gahapon. Nga ato naman itong hisgutan og kadiyot nga si David, risk taker. Niya pag risgo niya siyang kaugalingon, nawa ang iyang kahadlok o bisan ang iyang hari nga si Saul nahadlok ni Goliath or sa in English Goliath. Sa may nahitabo siya mo ini sukol niya ang iyang gigamit dili espada kay wa man siya lagi tudloi gubat, wa man siya tudloi unsaon paggamit pa adtong espada kay batan-on pa man kay siya. Ang iyang gigamit, ang iyang naandan nga gamiton batok sa mga leon o mga lobo, ang iyang saplong or lambuyog. Niya ang espada ni Goliath nga porti na gyud niyang hanasa ato, way makabuntog niya, mahadlok ang iyang mga kaaway. Giunay paggamit ni David aron iputol sa liog ni Goliath. Talagsaon kay na siyang kuana no nga ang champion sa gubat nga portig yung ilngiga nga murag tibuok kalibutan ng mga sundao, way makasinggol niya og away, giunay pagputol ang iyang liog sa iyang kaugalingong espada. Kani siya ako ning na pamalandungan ba nga unsa may gigamit ni David katong bato kadali ra tong lihayan.
Nganong wa man kalihay si kanini ang Gulyat nga makalikay man kay siya ng espada nga kusog kay na iana, paspas kay na ipang iskrima anang iyang mga kontra, maupuan man kay na nila ang gamay kayong blade. Unsa nakatong bato nga padung nimo kadali ra nang likayan? Pero nganong wa man siya kalikay? Tungod kay ang iyang kontra mao ang Ginoo. Kadali ra yung likayan aning atong COVID, kaning Omicron, na kadali ra nang likayan, wala man nagsimple kay subaw. Yang anong nangahadlok man ta karon? Kay nakigkontra na tas Ginoo. Mo na ningon si David, ikaw nagsalig ka ng imong espada, batok ka nako, ako nakigatubang nimo pinaagi sa akong Ginoo. Kanabitang makigatubang tag problema, makigatubang tag tao. Bisag unsang sitwasyon sa kinabuhi nato nga di ta magsalig sa atong abilidad o sa atong kapasidad, unya ang atong saligan ang Ginoo, sayon kay buntogon, sayon kay sulbaron ang problema. Kamuron sa inyong gisaligan, pagsulbad sa inyong problema nga wa na mo'y atop. Nagsalig mong tao, nagsalig mo sa inyong kaugalingon, na wagin mo'y ayo ana. Muna kita din salig ra kita sa Ginoo. Nya unsa may gingos Ginoo? Pamaligya lagslat pader. Nya kanang imong halin kay di ba na manay ingon ang Ginoo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Siya kanang imong gibaligya nga slat ug mahalin na ang halin ipalit og sin ug ang tanan ihatag ngadto sa mga kabos. Oh, di na maligya ta. Last Sunday. Karon mao na ni ang atong final nga halin. Ang ato adtong gibaligya 3,000 ka slots mo atong target aron makapalit tag mga sin. Ang atong total nga halin niabot gyud og 3,350 slots. Oh, di pakpak ka. So karon mag-canvas na taron anig mga sin og na ani nyo dihay musupply ani bisag tag baratuha lang sa ninyo para madaghan-daghan tag mahatag. So manguan taron manganbas patarog mga sin nga makaigo-igo kay murag wap anak ko matan-og pilay na tabulate dito pila ka buksin ang kinahanglan. Pero ako tong gipasiplatan gahapon o man sa kutagay sa akong mga IT nga nagtabulate o mating ito kadungog nga niingon ko tagain na gyud ko ha kay ako nang i-report ugma. Amo wate ito kadungog IT pero ako to napasiplatan ilang computer encode sila mura naman to hapit na to mo 3,000 naman sa tukapin ka buksin dito lain-lain nga kuan ba lain-lain nga kanang sizes murag dol-dol na tingito 4,000 ka sin patay ning atong 3,350 slots. Ato lang yung tanaw na asa ni siya abot. Pero mo ni siya. Nya karon ato sa tong gi-announce ang Heavenly Joy. Nana say naman ito makadecorate na kita anis atong altar o makapakaon na tas mga piniriso na natay halin nga 487 slots. O di pakpak ya puntaan. Kutubra ba ni karong Sunday? 4,513 pa ka slots nga tag 300 ang atong Heavenly Joy or HJ. Kani siya mao ni ang gitawag nato bag salig lang tas Ginoo kinsay iyang mga kasing-kasing nga tandugon. Pero naadjog ko'y tao nga tumngon nga akong ingnon kanigid siya mo'y akong lauman nga mutabang nako kanigid siya mo'y akong duolon kay para mutabang nako inigbalibad niya nako mura kog malusno, di ba? Bisan kamo mga asawa, salig gyud kay mo sa inyong bana nga maogi mo mahal ninyo, maogi mo higugma. Oy, kahibaw nimong tuwa di laing gihikap-hikap dito. Wa na lusno dayon ka, di ba?
Oh, mao sa na mga bana, salig kay kana akong asawa, faithful kay na nako, lutuan jud ko ang naglami. Sus tuwa mo sa di ay gibahinan siyang linoto, ang silingan. Gibahinan sa despari di ay. So bisan pag tingalig pari mo ibahinan, pa mura na kag malain oy. Bana, kung nagsalig gyud ka ana para sa imong kalipay. Pero kung ang imong kalipay adto nimo kuhaos Ginoo, unya ang imong buhaton kanang maong kalipay nga gikas Ginoo, maunay imong ipaambit sa imong isig katao, porting nindutas imong bation. Muna si Kristo diri sa atong ebanghelyo, kita siya taong nagantos kuyos og kamot. Yang gipangutana tong mga nanambong, apil na to mga leader, mga pari dito, mga parisiyo. Yang giingnan unsa may maayong buhaton sa adlaw ipapahulay, may magyug kay mos balaod. Inyo man ang gimaster og maayo. Ang pagtabang o ang sa to? Unsa may iyong buhaton? Ang pagtabang o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Kamo'y pangutanon sa inyong tubag. Pagtabang o pagdaot? Husga. Nya wagin mo kasuway nga dihay Domingo nga ni simba mo pag abot sa inyong balay nang libak kas imong silingan, wag mo kasuway ana. Imo na nang gidaot, di ba? Kakita ka nga naay gibuhat daotan, imo dayong iistorya, i-post pa nimo social media. Nya gikan pagyud ka ni simba. Mao na ingos Kristo. Ting adlaw igpapahulay, pasabot Domingo man na sa ato, ting simba, ayaw yung panaot og tao. Pero kita, dali ang manaot. Napalanggay das pultahan. Unayon, pagdaot ang pari usahay. Musa man to yung humili, man tumong. Ay, naidaghan kayo. Ang kusog ay mo criticize sa humilis pari. Ambot lang, aning atong dikon. Unsa sa kani siya, di ba sa kani dautonon sa... Ay noon, daghan sa mudaig, basta magtinarong lang. Pero nagi mudaot. Tanawa ang mga parisiyo, ang mga katong mga pangulo bas mga Hudiyo. Tanawa sa ilang gibuhat. Pag humaghimo ni Hesus sa angay buhaton nga mao ang pagtabang, mao ang pag-ayo, nang lakaw sila, nakikita dayon sa mga kadagkuan ni Herodes, nagplano sa pagpatay ni Hesus. Adlaw tong igpapahulay. Adlaw to nga balaan para nila nga masuko gid sila naa kay buhaton panahos adlaw ing papahulay kay balaan kay nang adlawa, pero sila nagplano sa pagpatay sa taong nagbinuotan. Ngilara gid aning tao, no? Lingian na imong tupad. Ingna ngilara gid ay nimo, no? Ingna ngilad yung kay ka. Kana bang tao bitaw nga bisan pag master kaayos balaod, master kaayos Biblia, master kaayos mga doktrina sa simbahan, tag-as kay mga ranggo sa simbahan, mga monsignor, mga obispo, mga cardinal, hasta Santo Papa, daghan kay silang mga professional career nga achievement, doktor sa canon law, doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa psychology. Pero guhay Ginoo ang kasing-kasing magplano pagpatay sa iyang isig katao. Muna kamo, sige mo gasto ang inyong mga anak para pa-eskwelahon, siguro agyod samtang nag-eskwela na Ginoo. Murabag si David ba? Samtang nagbantay sa mga kahayupan na ay Ginoo. Nakig-away sa gubat naa sa gyapoy Ginoo. Kita naaraman tay Ginoo usahay kung naanatay problema, naanatay kanser. Kusog kay tag Ginoo in taon ayuha ko sa akong kanser. Inig kaayo nas kanser. Ang saan naman sad? Ang iya na sang kaugalingon mo isaligan. Inom ang mga pills. Sige yung
Kay baglikay lagi kuno sa mga anak yang Ginoo gusto nga 12 kabuk yang anak, ang yang gusto duha ra gyud. Kadtong napo patio na to niya pills, patio na to kondom, kay ako gyud magbuot, ako gyud magplano. Ini ka kanser, Ginoo intawon salig ra gyud ko nimo, ikaw ra gyud Ginoo. Tiwasono na kay karon pa man kani salig no nako. Tiwasono na ka. Eh kanabe, ringya na yung tupad. Ing na o pa kay kanser, ing na kay kanser, kay basig ni simba na din para pang-ayos kanser. Musimba ganita, gusto tang makigsuod sa Ginoo. Haron bisan asa ta maglakaw-lakaw, bisag unsay atong buhaton, kuyog ang Ginoo. Nga atubangon ang nato tanan uban sa Ginoo. Tanawa ng mga tao nga kunuhay buutan. Dali kayong mahiubos, dali kayong mangluod, di ba? Mauro gini akong ilhanan kung ang tao suod sa Ginoo or dili. Kaning nagwali, suod ka ni sa Ginoo. Pangutan ang sakristan. Ang sakristan kanang driver, mao gyud nay makatubag. Apil na diha mga lektor o kanang sekretary, kana pangutan-an na sila. Katubag gyud na sila. Unsa to'y timailhan? Sa tao nga naay Ginoo, di gyud masuko, di magyaw-yaw, dili dayon mangluod, dili mahiubos, dili siloso. Ana, mo na siya mga pipila lang na sa timailhan. Nya kini nagwali. Pasar, hagbong. Dawa di ba doko-doko ni mo siya. Hagbong na. Labi na ni kani. Ana, mau pangutanon? Da, nawa ron ng taod-taod. Ingon na naunay siyang wali. O niya, kung ingon ani ko, magpabilin na sa kong ingon ani. Mauna lang sa ginay akong batasanon. Di na makikuyog na ko sa Ginoo. Maningkamot ko ana, ang pagpakigsuod sa Ginoo. Aron nga, kining tanan nga akong buhaton, labi na ning ay noon, kapasar-pasar sa tingin ko gamay. Gamay na tingali. Naam sa imo comment ako, Pader, imo bang project ba simbahan? Dagko kay tanan imong himuong project. Sige kag sultig milyon-milyon, pero relax kay kag now. Mura na magsayon-sayon no, na nimo mga milyon-milyon. Nga kami gay diri 500,000 lang mutkot na mag-imiso. Nga, nganong ako manang gihimo yun ana. Nganong mura na magsayon-sayon. Nagoy Ginoo. Tandugalan na ilang kasing-kasing, Lord. Na itandugon nga kasing-kasing, muhatag og 1 million. Naasay tandugon nga kasing-kasing, muhatag sag 1,000. Okay na kay na. Na itandugon kasing-kasing, hatag 500. Naasay usay tandugon, 300 ihatag. Naasay 300,000. Naasay 500,000. Depende na giyon sa pagtandog sa Ginoo niya. Maingon ko, Lord, mao ni. Nya ini kanang na ako'y panginahanglan. Mupiyong ako sa akong mata, Lord. Kinsa may akong tiksan. Siya kanay tiksin ni. Ninig-tiks na ako, balibad dayon. Oy, balibad man Lord. Siya, relax lang. Ito pa'y lain. Tiksan na sad. Oy, sugot man Lord. Pero wakabot. Sige, kato na sang sunod. Nasa isa'y masya ko. Kay, imbis ga-expect ko nga maura ni iyang ihatag, inighatag. Hala, musta ko ni Lord? Dako gud ani siya na siyak-siyak pa kadiha nga bangaan ka nako mo na marelax kita so ay ninyo wa kay ka pa eskwela sa imong anak piyo nga imong matay na Lord wa ko ka pa eskwela wa pa gid mi atop siya paunda nga simple ra na di ba paunda nga anong di ay mao na lang ginagay makapalangit ng eskwela paunda nga pila ra ng pag-undang og 2 ka tuig nya tudloi siya sa pagtrabaho nga binuotan trabaho nagbinuotan banding kay mo sa trabaho katigom-tigom mo pagkasunod tuig pa eskwela buotan kay na mo eskwela kay nakahibaw na siya lisod pagpangitag kwarta kay nakaundang gud siya sa pagkaway kwarta
Nya kusog kay na mo daginot, magsudan lang nagbuwad, di na mangitag mga laming sudan, di man na mangitag wifi, di na mangitag computer, kay anugunan siya, kay lisod kay pagpangita sa kwarta, kay sud sa katuig na nakig-partner siya siyang ginikanan pagpangitag kwarta, dili sayon. Wala akong gibati sa una, dili sayon ang pagpangarga, pagpamutos og mangga, pagpanguling, pagpakyaw ang mga gunahon, dili sayon mo na inig-eskwela na ko kada piso gibugtian ginagpaningkamot. Mo na karon perti na akong mangulikta, dili sayon ay. Pero ayaw sige hatag nga mangutang yung ka, mangutang mabudang ka na mangutang nako pader, mangutang ko kay para ipa-eskwela sa kong anak nako paunda nga. Nya mutuo man dayong luha, ayaw sad pader kay graduating na buutan pader, di mo duwag computer sa duwa sad, dili mag wifi ang nang internet mo kuha sad pader ginagmay, pero buutan na pader ana, wa maguyab-uyab ana asad pader, wa magkuot-kuot, wa ko kibaw pader. Sige na lang ato lang tagaan, hilak-hilak ka diha ana ba. Ay, dagan karong murag buotan pero mga buangon kay kanuman ang kaugalingon ra gyud mo igisunod. Gusto kong mo graduate, gusto ko makatrabaho, gusto ko na ay kwarta, gusto ka nas Ginoo. Ang labaw tanan kuyaw kay gusto ko magpari kay dakog kulikta. Pangutan as reverend unsay iyang gusto nganong nagpa-ordain siya, pero nagstorya mi pa-ordain siya kay gusto siyang wa sa siya yung gusto malangit sa tuig gusto ni mo rin, gusto siya nga mualagad sa simbahan. Kana windot kayo mao nay makapagaan sa atong gibati. Muna si Jesus diri sa atong ebanghelyo, ang iyag yung focus mao ang pagtabang sa nanginahanglan, dili ang iyang kaugalingong kalipay o kasikat. Bahala nag-inyo kong patyon basta makatabang ko sa uban. Nabitay ni donate na to karon nga naa siya stage 4 cancer. Ningon siya, Father, kining akong para gasto sa akong chemo, kuhaan ko ni og usa ka schedule sa chemo, di siya magpa-chemo. Niya ang katong maong budget sa chemo iyang gipalit og slot. Nako mamatay kag sayo ana. Niya mas malipay man ko pader nga makatampo ko diha sa imong project. Awan naman sa stage 4 naman sa tiwasono naman. May na lang to na ending. Pero malipayon kay siya. Lukso-lukso ko kunong iyang kasing-kasing kalipay. Ambot lagbuhi pa ba to ron? Pero anindot ana no? Kanabang malimot kasi imong kaugalingon, niya ang imong kalipay pagtabang sa uban. Mo nas Kristo na lansang sa cross. Nga naman, di man iya kalipay ang pagluwas iyang kaugalingon, ang pagluwas man sa iyang isig katao. Ug mo ni kaning namalit na tong mga slots karon, makaluwas mo daghan kay mga balay nga wa nay atop. At least batagaan na to gamay nga ana sila kapasilungan. Makaluwas mo mga tao nga wa nagibalay. May na lang na tagaan na tugsin aron pulos na lang atop ang ilang balay. Kanindot na lang ana kaysa magligid sila ng yuta. No? At least na ito patok. Og salamat sa atong mga lay ministers, sa atong mga San Jose, naghago og panganbas niini, interview, check up sa mga balay, una pa nato itabulate na tinuod ning nanginahanglan. Hago kay sila nang pipila ka mga atong mga lay ministers. So salamat sa atong paningkamot. Niya hinaut unta na ang Ginoo mubugti sad og daghang mga grasya kanato. Na ay ning text nako kagabi nga, Pader, mupalit jud ko na imong bag-ong slot. Kay katong una nimong slot, Pader, nakapalit ko atog 3 ka slots. Pagkadaghanang grasyang niabot nako, human akong palit, nako kani ay namuhunan sa di. Aw sige na lang, mo na imong pamuhunan. Basta tinarong lang. Kanindot ana. Pakyason ka kas Ginoo, dili gyud. Basta kinasing-kasing ang imong pagbuhat.
Sa atong unang pagbasa nga inindot kayo nga statement ang Ginoo nga iyang gipadayag ngadto ni Samuel. Ningon siya, ang Ginoo dili mopili base sa hitsura sa gitas-on sa tao. Ang iyang pilion binase sa kasing-kasing. So, ayaw na lang mo pagsigig panindot sa inyong naong. Ayaw na mo paningkamot nga ikaw yun mo ay pinakagwapa, pinakagwapo, di jud ka pilios Ginoo anak. Na ang ato ding ninduton ang kasing-kasing. Ug mao na siya ang makapanindot nato atubangan sa Ginoo. Nya unsa man ang kasing-kasing nga nindot? Parehas kasing-kasing ni David nga gipili sa Ginoong mahimong hari. Kay katugod si Saul ba? Gisalikway sa Ginoo. Ngano man, kay pagpili niya, siya'y kinagwapuhan sa tanang Israelita, siya siya'y kinatasan. Human ba? Human dignity. Pero masinupakon. Kasagaran ko daan yung mga gwapo o gwapa, mga proud ba? Di na ni mo masultihan, labi nagmusikat na. Ingon ani noong naong aning gawali, di kini ma-proud. Ay, igo-igo ramang yung napurmang tao ning naong nga. Parehara sa gudan ng inyo, kumon raman tag naong, ni aday gwapo din ni gwapa. Oy, kumon ratan. Kanang muangay ra ba? Kanang inikasagol ni mustanan, muangay ra ka. Ato pa kumon ra na imong naong. Pero og mustan out kaning imong naong nga mahalingi ang tanan, kana murag special mo to si Saul. Oy, gisalikway sa Ginoo kay ngano man ang kasing-kasing bati, ngilad, laksot ang gipili niya si David. Unsa may kinaiya ni David nga wa hisguti diri sa atong unang pagbasa? Kay bawo mo? Wa? Ang nahibaw, tagaan ako 1,000. Wa di ay mo kay bawo. Na ay 10 minus tulo ka kinaiya si David. Nga gikan pa siyang pagkabata, iyag yung gipuy-an hangtod nahimo siyang hari. Una, kusog kay siyang musugot sa sugo sa iyang amahan. Imagina, gipatawag ang tibuok pamilya kay moapil sa paghalad ni Samuel. Very special occasion sa family gina. Pero kay wa may magbantay sa ilang mga karnero dito sa ilang farm, dito sa sa Sibsibanan ba? Si David wa paapila. Nisugot ra pud siya. Kamo kuno di mo iapil sa birthday parties inyong pamilya kay patrabahoon ka dito sa uma. Sugot ka. Hoy, tubag. Mingon ko, naunsa? Nya kana silang 7 mo apil, ako nga ikawalo. Naunsa? Inyo kung pangita tong tao mo substitute dito mo apil ko ana kay ato gunang family affair ka special ana giimbitar tag propeta. No. Pero si David hilom ra. Sunod na siya dito. Nagbantay ra gid siya sa mga hayop. Obedience. Or gituman niya kanang giingon, honor your father and mother. Bisag sakit, honor them. O kamo din yung mga ni ananimba, do you honor your father and mother all the time? O singhagan sag panagsa? Tubag-tubagon sag panagsa? Oy, mga buangon kita. Muono ra gid ta basta dunay favor. Parihar sagod dinhi sa simbahan, muono ra gyud mo basta muhatag og favor ang pari. Nga ang pari sa natakdan sad muono ra gyud mi basta muhatag og favor ang parishioner, dili gani bahala ka diha. No, amo na usbo na nato kinaiya ha. Obedience to the father. Mao na nga si Jesus gitawag og anak ni David. Ngano man, he is very obedient to the father. Gani ang iyang gitudlo nato nga pagampo kanang amahan namo. Unsa may iyang gitudlo? Matuman amahan namo
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kana mo inindot kayo, ilingian na imong tupad. Ina-obedient ka, pangutana, ina-obedient ka o masinupakon. Ambot lang ninyo. Kaning gamisa, obedient ambot lang. Katong gabasa sa gospel, obedient to. Secret. Lagi na, kasing-kasing lagi. Kasing-kasing ba? Ay kita manggod masinupakon, basta wa na gani gatanaw, supak dayon. Lingi-lingi, away gatanaw, himo dayos binuang. Di, nagtanaw ang mata sa atong Father in heaven. He knows everything. Ikaduha, nga kinaiya ni David, nga nindot kaayong iyang kasing-kasing, pagka mapaubsanon, kanabang kamaong mudawat nga way reklamo. Wagi siya mo reklamo. Nga, nidawat rasad siya, nga siya gyud maoy, di ba sa pamilya, kaya nabitang inig sinuguay na, musugo kas maguwang, ipasam na sa sunod, ipasa nga to, hangtod katong katapusan, maugid tayo madatugan sa tanang sugo. Si David, wala rasad magbahay, at turapod siya. Gani, magkanta-kanta ra siya dito sa kaning kahayupan. Ingon siya, magkanta-kanta siya, makigbugno siya usahay sa mga leon, karisgo ana. Mga leon ba? Kaya mga leon, kana mga wolves, mao man mo atake sa mga karniro, panganoon man na nila, iya kunong bugnoon, ang iyang kalingawan nito bugno sa, kana ganing, dito sa sibsibanan, ang mga leon, ang mga lubo, mo iyang kalingawan. Ang iyang mga igsoon, gitudluan man kanabang sword ba, paiskwilahon man, doon naman ginay training sila aning pagpakigubat. Ang iapil, ang iyang mga igsoon, siya ang iyang gigamit, katong saplong, iyang kalingawan ang mga leon ba, iyang saplongon, kaya man siya tudloi o kung saong paggamit ang espada, o man siya kamao anak pa, saplong iyang gamiton. Di ba? Kanang, unsalay naa ba? Naa siya'y gitawag og childlike attitude. Kanang bata manggod, ma-enjoy ra gid nag-unsay imong ihatag niya. Dili pres dagko ba magpili. Nawa na inyong naong. Nidawat mo sa gihatag sa Ginoo inyong naong o inyong giusab-usab. Nidawat mo sa gihatag sa Ginoo inyong buhok, colors buhok o inyong giusab-usab. Kusog kitang usab-usab na. O niya, nidawat mo kamo mga asawa, nidawat mo sa tinuod yung kinaiya sa inyong bana o sige mo giyaw-yaw. Dama, nidawat mo sa kinaiyas pare o sige mo libak. Nidawat sa ano. Na siya, kanabang pagdawat ba? Muna si David, gidawat niya. Ikatulo na kinaiya ni David, kusog kay siyang mo kaning si tawagan ni kanabang mo risgo sa iyang kinabuhi. Si David gibilin dito sa risgo nga kahimtang. Una, ang pagdipinsa sa iyang panon niya. Ikaduha, bata pa siya. Bata ba? Nang minor. Garon gani, di magento patrabahoon ang minor. Kay risgo lagi na. Pero si David, mura siya major. Atiman siya nga to. Moto nga, naam ni siyang kasing-kasing na kusog mo risgo aron motuman sa sugo siyang ginikanan. Nakita nas Ginoo, kini mo'y hari. Anda mo risgo sa pagtuman sa akong sugo. Muna kung i-fast forward na to ang nahitabo, ang saman, siya rin ni Sokol ni Gulayat. Siya rin ni Sokol. Ang iyang mga igsoon, sila si Saul, ang hari, nangahadlok, nagkurog-kurog. Ang ni Sokol, si David na yun. Risgo siya. Nasa nindot kang statement dito, iyang hagit man siya ni Gulayat, iyang na siyang Gulayat nga, ikaw, ako nang pata-pataon imong lawas ani akong espada,
ipakaon anako sa mga iro o mga ihas nga mga iro o mga langgam ang imong unod dinhi aning yutaa. Ya, David, kalma na kayong ingon. Ikaw, ni atubang ka nako, dala ng imong espada, ako atubangon ti ka, dala ang akong Ginoo. Ako na rumputlon imong o. Ana siya? Ya. O na ba kadang bitang relax ra bitaw. Kita di man taganahan mo risgo. Iniglabad sa imong o karon, di na lang kong simba, labad akong o, motiwas o niya ni. Simba, iniglabad sa imong o, aron ari jud ka mamatay dire. Kanindot anang mamatay ka nga nagsimba, di ba? Kaysa mamatay ka nga sige ka dito reklamos Ginoo dito sa ICU. Kay gawas nga galisod ka ginhawa, galisod pag imong bulsa. Nya ra ba ini kamatay nimo dako kay bayron nun, mo ari ra bas pari usahay. Kay ang pari naman hinuoy pa bayron nga ulikta mangani ta, dami pa bayron noon. Ay pag ni diri lang ka ni simba ka diri, hugas kolekta, nigtaw-tawran patay. Hilog dayo pare or bendisyon na no saka. Ana, di wa gigasto. Ana. Di ang risgo gyud nga tinud-anay kana gyung paghimo unsay gustos Ginoo bisan supakon sa kalibutan. Mao ni nahitabo ni Kristo sa atong ebanghelyo. Unsa may iyang gibuhat? Ang buhat nga wa mauyuni sa mga tao. Ang kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Matud pa niya, ako maoy magbuot unsay buhaton sa adlaw igpapahulay. Dili kamo mo'y magbuot, ako mo'y magbuot. Panalitan ron, ikaw, asawa, niya, ang imong bana, kusog kay mangulatan nimo. Ang sa may pagbuot nga tawhanon, buwagi, ikiha, kay physical abuse na. Sakto, dili. Uy, tubag. Porting sakto ha, eh. Filing divorce, filing og annulment. Sakto gina kayo. Pero mo na tawhanon nga standard. Suway kunog sunod ang standard sa Ginoo. Ang sa may iyang sugo, pagpakamatay para sa imong gihigugma. There is no greater love than to lay down your life for your beloved. O, kana. Hay may imong sundo na. Buwagan, pailan og annulment. O niya, ikiha pag yun. Aron manubag sa iyang injustice gibuhat sa imong physical body. O katong pagpakamatay para sa imong gihigugma. Imo ba yan ang gihigugma kay gipili ko na nimo, gipakaslan ko na nimo. Hay may imong sundo na ni. Mingon ko, kuyawa na pa rin, patay ito anak. Mau lagi, hay may imong sundon. Sige, tubag. Hindi, wak mo tingog. Panalitan, ay lang ko ng asawa, kapoy ka ng asawa, ari nalas pare. Sige, pare. Muingon ang usaron ka parisyoner. Pader, imo gani ng gumbuon dihang dana, patyon tagyog ka. Ana. Ni ang daan, agianan ginasiya sa mga tao, ni atong padakan ang daan. Na, morisgo ang pare. Morisgo? Di ko. Di ko morisgo. Bahala mo diya. Ibabalhin ako dire. Dangtag pila katuig niya. Ana lang ko magpakamatay. Daan raman sa gunagod. Okay raman ang daan. Pero muingon gani, Father, mumisa gani ka. Patyong tagyog ka. Ana. Dini ba simbahan? Huwag na imingon, mumisa gani ka, patyon tagyod ka. O di ko magpapugong, mumisa ko. Pero kanang pag-ablian ng daan, inyo ng tulubagon. Kaya nga naman, kamo'y nagpuyo diha, mga buangon mong dagko, nganong pitos ng inyong daan. Kamo mo ay mauwawan. Kamo mo ay mga bagagnaong. Sige kampos, Ginoo, niya dili ka mamuhatag o giuta, bisa gamay. Inyo na, ang ako, ang misa. Pero inyo kung babagan aning pagmisa, magpakamatay ko ani.
Di ba? Sakto dili. Anya, inyo na pudakan niya. Dahan dia. Kamu de bahala dia. Kanang inyong parkingan ang dahan, inyong agianan, inyong parkingan, mga buangon mo. Inyong gipitos ang dahan, nagihimong dako, mga buangon. Kanang namarking sa dahan, wa na sa saktong paminsar. Anong parkingan ko na nimong agianan? Kuno, suway kuno parking ang inyong agianan padong sa inyong balay. Kana bang imong agianan ba na imong butang dihag motor? Unsa imong isulti? Yabag tingin ni tawhana. Hipaw gini siya agianan ni nako dinhi. Ni amsa nung gibutang niyang motor. Di ba? O niya imo sakyanan na gino na habulan pa. Butangan paglamisa sa kilid kaya tumukaon na nayabag na gyud. Daghan kay mga Katoliko mga yabag. Nabangwa sa saktong utok ba? Dili andam muhalad sa kaugalingon para sa kaayuhan sa tanan. Sumala sa gusto sa Ginoo. Si David risgos kinabuhi. Si Kristo mirisgos kinabuhi. Ingon sige ron. Su diri sa Jerusalem. Patyon gyud kanamo. Ani sud gyud si Jesus pertin pataya. Ug mao ni siya ang atong model. Mao na si David na ay kasing-kasing nga ingon ani. Mao na nga niingon dayon diri sa atong salmo, hikaplagan ko si David akong sulugoon. Sugoon mangutas Ginoo kanang reklamador di masugo. Kanang tao nga di mo dawat di sad na masugo. Kanang tao nga dili gustong mamatay di sad na masugo. Mao na siya. Kamu malipay mo sa tao nga dali kay sugoon o masuko? Ako lipay kay ko ana. Kanala tong mga banderitas diha. Nanay ko nanatay kanang Santo Niño ron mamutag banderitas. Sige pa dir, trabaho din sila dito. Lipay ta Nyaga ko mo rong sugoon. Di apay daghang slot nga palitonon, pamalit na mo. Nya mamalit din mo. Asos butok-butok atong dughan sa kalipay. Pero ini check up na ko dito. Na ini palit. Kuha man gid pa dir. Tikas ng mga tawhana. Mura sa tabi. Pero way mo din kay sige mamugpamalit no. Kinsa na dinhi ang nakapalit og slot sa Heavenly Joy. Uy, usa pa ka buok. Duha. Kinsay ata lima na. Kinsay nakapalit na dinhi og DMC, Divine Mercy and Charity. Daghana. Tulo raman ka buok. Bitaw, ugma na ni nato lang i-report ang kuan kay karon amo pa ning kwintadahon mo kuan pa man guna karon pa man gud ma-check sa nato ang nisod dito sa bangko. So di la sa karon mo report og pila na inahalin ugma final report para sa atong DMC niya ato sang i-partial report ang atong Heavenly Joy. Pangitsan mo ana kay kutob ra ba nas Domingo mahurot og sa dili ato na siyang